What's up guys? So maniud to ta guys. Kay gutom na. Nari ko ron sa atok guys oh. Nako diri nagkaon kay kapoy kay ngagnaog. Kapuyan kog naog guys. So diri lang ko guys. Ana ko stream sa ko nag-repair ron sa atok. Diri ko sa atok nagtrabaho ron. Kapuyan kog naog. Mao nang arin lang ko mukaon diri nagdaan lang kog kanon ako. Bawd. Arin sa ko mo relax diri kay ka mag-relax diretso sa trabaho guys. May mga paagi guys nga kapuyang naog guys. Sa sudan ron guys kay natay kuha og nay pansit na palit sa daplin kaon na guys. Maon na yung pang-repair guys nga nadaot sa kwan guys. Bagyo guys. Daot sa bagyo. Guys, mga nagkaon guys. Huway tagamay guys. Relax na. Uman, mahigda tagamay. Magtrabahoon rin guys. Gamay-gamay lang guys. Ay, usalan ni siya kapalit kulurok dire. Yan na yun, plasingan. So, ang atong gamit dire guys kay Tixcro. Tixcro nila kay kuan kanang siguro sa kadugayon sa Tixcro mapudpud ang tumoy. Ni resulta sa Tixcro guys oh. Ang tumoy niya kay murag mo kuan. Murag siya malingin ba? Di ka daw sparring. Kuan no kanang si Purlins bagka sa si Purlin na. Kanin lang ito tayo guys. Ano siya guys. Tao na to guys. Kita mo nang namuti dia guys. Munay silan guys. Silan. Kuan mo ko na guys. Balik sa hangin ba. Nagkan sa buslot. Ya, rukun sa baklason niya tanan niya ang dito pit o wala man diri na may na baklas. Nandir reyo sa kapalit yun. Ya, kanang usang sin dito na oh. Ito. Akong gi tapak niya may mubo. Sumpay na siya. Ito sa taong kapulan guys. Di mo na guys. Arin lang atok guys. Kapag yung naog ito kaihion na rin ano bangon ba so din lang ako tason ako ang vlog guys gawain sa taong tamad guys maring na sa atok kay kapoy kayo sa saka ang gibuhat gipagsaka na ako kanang gamitonon ako basta kayong karton higaan na gipasaka na ako kaya ako mo relax ron. So, ng taman guys. Huwag kayo limot sa pag-subscribe na guys. Bye-bye. Oh, Happy New Year.